Di ba namas ka ta sa sasakyan kita? Ala! Daghan kayong mga gwapo, di ba? Oo. Daghang gwapo. So, di wala ko nagpili sa kagwapuhon. Lagi panguyapan. Lagi panguyapan. Ang akong gipili. Ang akong gipili. Oh. Gwapo kasing-kasing. Oh yeah. Gusto ko nimo. Uminaw ya. Hindi mo basta pa. Imo ko padulgo ko sa kagabi. Ay, sos, nag-aawat na sa nagkakamigo. Guys, tang pamusa. Ma'am, ano saan mo magpakasal? Depende rin niya. Nakagadra ko. Ay, lakaw, amigo. Kani sa magpanak ko, magpakasal. Tanaan mo, matusik ka niya itong kuhan. Sunoy na to. Pero pabayong. Kung saan matusik pa ka? Oh my God! Wow! Uy! Dali, di ba? Ano sa? Ikaw, ay, diring. Matusik pa ba ka? Tusik. Tusik. Sino? Sa? Panak. Mula. Biha, taluhan na. Gini mo, Wala ba eh? Dul, kung ano ko na itong amigo, God? Kung saan mo? Ayan! Ikaw pa ka mo, Dul. Ikaw pa ka mo, Dul. Dul. May pagganahon ko na mo mula po kay Hala, og makainom ka dili na yan mo gana. Ay, hindi na mo gana. Mura magkuan. Unya. Ali, Dol, Dol. Ikay kariyo na rin, Dol. Dali, Dol. Ali ba? Kariyo ha. Oh, unya. Si Suroy, boy. Si Ma'am, wala ni Bana. Oy, bana, Oh. nakita ko bana. Oh, nakita lagi Bana lagi. Nakita ko kinsay mo gam na ko. Oh, ay. Nakita ko kinsay mo gam na ko. Oh, ay. Dol, kariyo ha, Dol. Dol. Ano man? Oh. Manoy. Para katilaw na ni Karni ito, amigo ba? Oh. Ah. Nindot to yan. Nindot to. Tanaw mo. Ha? Kaso. Oh, may kaso gud kay. Uy, kaso. Ya ka magkagustuhan, God. Buha mga gustuhan. Oh. Wag ni mo pugsa. Di tinood lagi na. Oh. Hadlok mo, Dol. Dol. Parang paabot ko nimo kano sa paksal. May imo kong palitan ng kuwan. Wala po, kay dawaton pa. Unya na. Ayaw na lang ko lapo. Uman. Uy. Ikaw Uy. magkasalan naman na diya mag-inom. Dol, ihatag to yung motor, Dol. Mao na lang mag-drive no sa lapo, Dol. Kato motor mo ba? Oh, nindot man ako. O kanina, sa nindota ng motor, amigo. Ari ko tikin. Oh, oh. Ay, angkas. La. Oh, sige. Di ba namas ka ta sa sasakyan kita? Ala! Uy, sasakyan ko na kami ko. Lahat ng Oh. gusto mo. Ala, kadari. Sa may mong gusto, sakay na. Ala, sakay na. Sus. Duda. Tagay lang dyan Tag. niya. Ha? Tagay lang dyan niya. Ay, duda ko ni mamigo. Wapa ka matuli. Papa kay tuli, no? Sadi lagi ko. Kabaw na ko ang radaramik. Sa radar anak. Radar na ko eh. Kabaw na daan. Bawaan na daan. Mga nagkaan ka kagabakan. Nagkaan ka rin sa Oo. Hadlok ko. Ano? Inom hadlok ba kanya? padlok mo. Gibatian ladol yata na Ano gibat. ba, gibatian ka sa kungnaw? Oh, gibatian. Abi ni mo, Dol. Wamag ko mabat. Nung hadlok man ka? Oh, paglaruhay ta. Nganong hadlok man ka? Dili. Unsa man? Dili na ko yung anak. Usa may nana? Ang panahon nga. Ay. King. Kuhan ba ko? 30 anyos pa ko. Kusog mo na. Ay, so wala na dili na mo tuhoy, Dol. Sa ato pa dili na din mo. Surga duloy. Pagparo ba? Kuan ay. Abi ni mo, Dol. Dungan sila Dungan sila kabuhi. Daghan kayong mga gwapo, di ba? Oo. Daghang So, gwapo. di wala ko nagpili sa kagwapuhon. Lagi paguyapan. Lagi paguyapan. Ang akong gipili. Ang akong gipili, Dol. Oh. Gwapo kasing-kasing. Oh yeah. Lagi kilig na naman. Kilig na buha ko. Dol. Ako rin ako. Una namatay mo ha. Ala. Sa man? Asan? Dungan pagkataon nimo namatay na mo or sa man? Wala na ko na. Idol. Bisag wala pa ka anak. Idol. Ano lang po ng kuan nun? Oh, buhion. Buyon pa, buyon. Hoy, buhion.
Uy. Doan ko. Ay, wala. Di na masukol. Mura na din Sugod. sa sapa. Uy. Na wala na tubig. Agka maita. Mo gasto ko nimo. La. Dili ba? Luminaw ya. Hindi mo basta pa. Imo po padulgo ko sa kagabi. Uy. Ano ba? Dakuan na to. Dakuan na to. Katuan na. Ito kong kaso. Uy. Wah, ako rin kasal niyo, Miko. Di hadlog. Ayaw ko. Ang saan ni mo dol? Sa gabira? O sa kagabiran nga dakong pangayo nimo. Lah, o sa gabi, Miko? Miko, sige na, Miko. Miko, sige na ba? O sa kagabira? O sa kagabira? O sa kagabira? Nga ay.